Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Diocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan ng mga mga public school teachers, ingin mo sabi sa ato ng mga private school teachers. Hinautunta nga magpadayon kita, nga mualagad sa katilingban, padayon kita, nga muhatag sa ato, nga serbisyo nga na, sa mga kabataan. Ako po nga timbaya sa mga mga tricycle drivers, mga sikad-sikad drivers, sa atong mga rural transit drivers, sa tanan nga nagahatag o mga pamaagi aron masayon ang atong pag adto sa lugar nga atong gi adtoan masaba akong ako nga greetings ngadto sa ato nga mga mga bakers sa mga naghimo og pan wala gyud kay sila to matimbaya ma pero karon ako mingon salamat kaayo sa inyong pagpangandam aron ang katawhan makakaon og pan busa ngadto sa mga bakers well done good and faithful servants sa inyong pagpangalagad dinha sa bakery ako pud nga timbaya sa to nga mga trabahador dinha sa mga bangko ing mano din nga sa mga mga tendera tindera tindera tindero din ha, sa Gaisano Mall din na sa Pure Gold din na sa Novo din na usab sa tanan nga mga gaalagad sa ato nga mga mga lugar diin kita mo palit og mga butang busan ninyong tanan ako mingon padayon kita bisan kun kapoy pero mo serbisyo kita sa atong isig katao. Nining adlaw adlong birnes Agosto 18 ang ato nga ebanghelyo ato nga kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Pipila ka parisiyo miduol og misulay pagbitik kaniya pinagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa Sabisan unsang hinungdan si Jesus mitubag wala ba kamo makabasa nining bahina sa kasulatan sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babay ug niingon. tungod niini ang lalaki mubiya siyang amahan ug ginahan ug mutipon siyang asawa ug silang duha mamahimong usa busa dili na sila duha kundi usa lamang tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao, ang gihiusa sa Dios. Ang mga parisiya ang mga pariseo nang utana kaniya, kun mao kana nganong nagtugot man si Moises o ang og ang bana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana musulat sa iyang asawa o pahibalo sa pakigbulag og siya makabulag na kaniya. Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi magulo apan dili gayud kini mao ang si, sa sinugdan Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa ang mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makapanapaw kon siya magminyog lain ang iyang mga tinun-an mingon kaniya kung mao kini ang mahitabo tali sa bana ug sa asawa maayo pang dili na lang magminyo si Jesus mitubag kining kining maong pagtulunan dili alang sa tanan kung dili alang lamang ni atong yatagan sa Dios ni ini kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang uban nga mga tao. may dili gayud makahimo pagminyo kay na tao nga kapunang daan ug uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. ug uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit siya nga makahimo pagdawat ni ini akong padawatan ining akong gitudlo ibanghelyo sa akong satong sa Ginoo daygo ni kao Kristo mga igsoon, karon ning adlawa, ako na congratulations nila ni Kilo o Jessel Turco karon ang ilang anibersaryo sa ilang kasam, kasal mo sa ako moingon congratulations continue to be faithful to one another asa sama sa inyong gi post labi na ni Jessel nga ang pagkaasawag bana nga magpabilin nga usa usa ka disisyon, pero ako ka punan nga pinagi usab sa grasya sa Ginoo kamo ni disisyon nga magpabilin nga usa hangtod sa inyong kinabuhi busa padayon kamo Jessel o Kilor sa inyong pagka maayo nga amahan o pagkaayo maayo nga inahan sa ngadto sa inyong mga anak ni Dodong Kiel di Asis Turco o ni Dodong Enzo Martin di Asis Turco. Busa padayon kamo Jesel pagpabilin nga buutan nga inahan og asawa, kaylor pagbabilin usab nga buutan nga amahan o bana ngadto sa imong asawa nga si Jesel Turco o pangga, pangga ang imong asawa ingon man usab ang imong mga anak si Dodong Kiel ...og si Dodong Enzo Martin. Ari kita sa si Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo, ang unod maugayod nga ang kaminyoon, balaan, ...og walay maka makalugti sa gapos sa kaminyoon. Karong usahay, murag sa iyon rakaayo nga magbulag ang bana o ang asawa. dili biya ang maayo. Kaya kinsa may magantos ang mga anak labi kun ang bana ug ang asawa magbulag hangtod sa hangtod luoy biya kayo ang mga anak kay maglibog biya sila kun unsay ilang kinsa ilang dangpan luoy kayo psychologically ang mga anak nga gibyaan sa mama ug sa sa mama ug sa papa luoy gud kayo ang kahimtang mao nga ngadto sa mga anak nga nabiyaan akong tambag ninyo mao nga dawata ang kamatuuran. kay e kung magsige kag hilak tungod kay ikaw gibyaan wala gyud kay kaugmaon be strong and then accept the reality that you are orphan tungod kay gibyaan ka sa imong mama ug papa o gibyaan ba ka sa imong mama lang o gibyaan ba ka sa imong papa importante ani nga mudawatas tas kamatuoran unya maningkamot ta nga musabot sa kinabuhi ug atong buhaton unsay maayo ah, dili lang mo gilakilak nga gibyaan ka dili lang magsige kasuko nga gibyaan ka dili lang magsigi og kining kanang aburido tungod kay wala ka wala na ka ilha sa mama ug papa og gibyaan ka asa us os, usbo na og sulti mao man realidad nga dili man ka maka ihimo, o maka maka makahimog milagro nga sila naagya po nimo uh, the mere fact that they have abandoned you then it's a reality nga kinanglan magpuyo ka nga maginosara ayaw lang kaguol tinuod sakit tinuod dili maayo tinuod Maikeng iminatay kay kining daw wala ka higugmaa sa imong mama wala ka higugmaa sa imong papa mo na nga mga ginikanan, ay mo pagsigig away, ay mo pagsigi og lantugi ay, ay mo pagsigi og kining kumbati pinagi sa pag sinumbagay og uban pa. Luoy na inyong mga anak lagi psychologically apiktado kayo inyong mga anak, apektado kayo ang ilang kinabuhi, apektado kayo ang ilang pagtubo isip mga mga tao nining kalibutan na muna nga Ayaw mo pang away, mama at papa. Ayaw mo, ayaw ninyong biyae ang inyong mga anak. Luoy ka, ayaw. Usbon ko. Ang atong ibanghilyo karon ga gahisgot yun. Bahin sa sanctity of marriage. Sa usaka, balaanon nga panagiusa sa asawa o bana. Muna nga, dili yun nato buhaton nga rason nga wala na ka niya o imo siyang buwagan kay dili gyud kana mao ang katuyuan sa kaminyoon ang kaminyoon moy usa ka panaghiusa diin kini gihimo nga usa ka sakramento kay sinaksihan man sa atong Ginoo mao na nga importante gyud kaayo nga dunay kasal sa ato nga pare ang asawa o ang bana gikasal sa pare daghan kayo ron ang nagkinibitaw nagpuyo-puyo lang mag-uol ko nya magsige ni sa pare aron pabunyagan nya ang pare po, tungod kay do na magikasabutan nga inigabot og duha o tulo nga anak dili na bunyagan muna nga pakasal mugod sa pare puti gyung paita gyud oy nga ambot sama tayo sa gisulti sa ebanghelyo gahi lang yung ulo nga amot unsa ka kalipay bagana nila ka dunay istoryahan sila pagka immature nga kining pagka inahan ug amahan malipay mo hinoon, nga istoryahan sila ug dili na hinuon nila buhaton unsay maayo luoy ba inyong mga anak kung wala mo'y kasal sa pare luoy ba inyong mga anak sahay mingon lang dayon mo nga ah di ta kinasal sa pare magbuwag ta Muna, pero luoy kay inyong mga anak mo nga hinaut unta nga magpakasal mo ngano pesos naglibog na ko unsaon na ko pag sulti ninyo pero kung ikaw bana nga di ka gustong magpakasal unsay un ka ugmaon sa imong asawa unsay kasiguruan sa mga anak pastilan nga ikaw pud asawa kung dili ka gustong magpakasal sa imong bana nganong nagigtipon man ka ng lalaki ha mo nga pastilan ako mag-uol. Kung doon ay kay dili lagi bunyagan sa pari nga ang ilang anak tungod kay ikaduha o ikatulona. na. nga, pagpakasal mo, ay mo pagsigi o kining sige lang mo o ganabi tago-tago ba? Nga, inyong buhaton o sakay, kining, ah, basta di, wako ganahi, gudana, importante nga, magpakasal mo. Importante nga, muanha mo sa pare o magpakasal mo. Ang atong ebanghelyo laktod ng pagasulti bahin yun sa kaminyoon muna nga akong dasigon ang ato nga mga katawhan nga unta ilagyod ng nga puyan ang sakramento sa kaminyoon kay kini balaan nga panaghiusa o ginawot unta nga walay mo walay mo sugod paglugti ni ini aron magpabilin nga ligon ang talikala sa inyong pagminakalay. Kini usahay po, kini pong mga batan-on usahay, kung makakita sila o maayong trabaho ang maong lalaki, batan-on batanon, batanon pa, tintalon po noon. Muna mga batanon, ayun, tintala ninyong minyo na, ayun, tintala ka ng na ay mga anak, na ibalokas mga lalaki po, sungkaban po kaayo, ay sorry sa akong pulong nga gigamit, ayo ayo po pagpadala sa tentasyon mo nga importante gyud kaayo nga magpabilin nga matinud-anon ngadto sa si imong asawa asawa magpabilin nga matinud-anon ngadto sa imong bana ayo gyud pagpanglaki asawa ikaw asawa ka ayo pagpanglaki ikaw pud bana ayo pagpamabay importante kaayo nga imong respetuhan ang kaminyoon o buhata ka ng balaan tungod kay sinaksihan kana atubangan sa altar sa Dios ug ang Dios nagatan-aw sa inyo nga kinabuhi panahon nga kamo gikasal igsuon so ang mayong balita nga buwang pulong ni Hesus ang ayang pamation pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa isa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa dahon dili gayud malaya tempo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Akong, akong congratulations ngadto nila ni Kilor Turko og ni Jessel de Asis Turko sa ilang anibersaryo sa ilang kaminyoon karong adlawa. Busa pagpabilin kamu nga buutan nga mama o papa, aron ang inyong mga anak nga si Dodong Kiel o si Dodong Enzo Martin, magpabilin usab nga malipayon o masaligon din ha kaninyo. Ako po rin timbaya sa malipayong malipayon nga adlaw na tawhan nga to ni Father Arnel Lagman nga anaa na karon sa Amerika dina sa dina sa Amerika ana ako sa State busa congratulations og happy birthday Father Arnel Lagman sama nga migrate ako og Happy birthday nga to ni Father Arnel Lagman. Ako po di ay nga pahalipay sa adlaw na tawahan nga to ni Glenn Rolona. Nga to ni Glenn Rolona nga kanihan na nagservisyo sa DXDD. Salamat kaayo o happy birthday nga na nimo. Ako po nga congratulations og birthday greetings, malipayon nga birthday greetings, nga, satanan, nga sa tanan nga gasaulog silang adlaw na tawahan ginaot nga ang ginoo sa kanunay magauban kaninyo o ginaot nga kamo hatagan umayong og mayong panglawas o ang inyo nga pagkamatinudanon sa ginoo baslan kana na o grasya din kamo magpabilin nga malipayon walay sakit o giyahan kamo sa Espiritu Santo aron ang inyong paglawig, paglawig kayo padulong sa gingarian sa Dios. Ang pangaliya sa mahal nga Berhin Maria, nga gisangpit sa mga misa misnon, nga Berhin Sakuta, ang ginoo, magapanalangin ka na tong tanan. Sa ngalan sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, magligon kita sa atong kaugalingon, pinagi sa pagampo, kay ang pagampo, mo'y mudala ka nato, ngadto sa tiilan sa atong ginoo. Magampo ta, dili mo biya sa pagpangamuyo ang Dios maayo ug maluloyon god bless mabuhay tayong lahat